Doon na lamang tutulo ka mga santos ang gipasidunggan sa simbahan nga sa ulugon ang ilang adlaw nga tawhan. Ang ubang mga santos, ang pagsaulog kanila, ang ilang gitawag sa Latin nga Deis Natalis, ang ilang pagkatao dito sa langit, nga mawang ilang pagkamatay dinhi sa yuta. Except for three, sila kinsa sila. Una, of course, atong gisaulog ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagkatao atong gisaulog matag Pasko. That is the day that we always look forward to. Unya ato usab gisaulog ang pagkatao ni San Juan Bautista. Ang pagkamatay sa Ginoo atong gisaulog every Good Friday. Ang ikaduha nga santo kang kinsang kasaulugan sa pagkatao atong gisaulog si San Juan Bautista. We celebrate the feast of his nativity every 24th of June. Si San Juan Bautista, he is the forerunner of Jesus. Ang nag-andam sa dalan nga pag-aanhian ni Kristo. Ang iyang pagkamatay ato usab gisaulog sa wala pa lamang nadugay niadtong August 29. Children, you have to listen to Father, ha? Ang akong isulti, akong ipakwiz unya kang sister. That is why you have to be attentive. You pay attention. Do not converse to your seatmates. Now, ang ikatulo, kang kinsang pagkatao, kahimugsugan ni sa kalibutan, atong gisaulog, ang pagkatao sa atong santos nga inahan, si Maria Santissima, so that ang kasaulugan sa iyang adlaw nga natawhan, gisaulog karong adlaw every September 8. Now, dili nato sa ulugon ang pagkamatay sa mahal nga birhen. Kaya ang mahal nga birhen, wala mamatay. She did not experience corruption. Ang iyang lawas wala madugta. Diha sa plano sa Ginoo, man was created to be eternal. Ang tao gihimo sa Ginoo nga dili unta mamatay, nga moangkon usab siya sa himaya sa Dios uban sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Man was supposed to live in eternity. Man was not supposed to experience death. Apan sa dinha nga ang tao nakasala, ang kamatayon ning tungha. Death came into the picture. Kaya ang tao have eaten the fruit of the tree of life that was forbidden by God nga labtan sa tao. Ang tao nakaangkon og kamatayon. You shall die, nagingon ang Ginoo. In other words, death is the consequence of sin. Death came because of sin. Now, si Maria Santissima, she is sinless. Wala siya makasala. Walay mansa sa sala, nga dinha nakahugaw kaniya. Kay gani, sukad pa sa sinugdan, sukad pa sa iyang pagkahimugso sa tiyan sa iyang inahan nga si Santa Ana, wala siya isala. She was conceived without the stain of sin, et macula non est in te. So that logical, matarong, nga ang mahal nga birhen should not experience death. Wala siya mamatay. Kay nag-ingon man kita nga ang kamatayon silot sa sala. Now, kay wala man siya sala, nga nung mamatay man siya, wala siya mamatay. She did not experience death.
so that after her earthly sojourn, sa dinha nga nahuman na ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta, she was taken up to heaven, body and soul. Kining iyang pagsaka sa langit, lawas og kalag, ato kanunay nga gisaulog matag Agosto 15. The Assumption of the Blessed Mother. Now, why do we have to celebrate Mary's nativity? Nganong gisaulog man nato ang pagkahimugso ngani sa kalibutan ni Maria Santissima? Normally, when we celebrate with joy. We celebrate joyfully, so that joy is the reason enough behind our celebration. Ang kalipay mao'y rason sa atong pagsaulog karon. Kay sunan, we celebrate Mary's nativity because her birth signaled the dawning of salvation. Sa pagkatao sa mahal nga birhen, you see, ning banag-banag ng anhi sa kalibutan ang kaluwasan. The reign of sin will now come to an end, and the reign of justification brought about by her Son Jesus will be inaugurated. That is why sa dinha nga nahimugso ang mahal nga birhen, ang kalibutan na lipay, ang kalibutan nga nagpuyo diha sa kangit-ngit, aduna na ning tumaw nga kalipay, nga kahayag, kay ang saad sa Ginoo nga kaluwasan ning banag-banag na. Nagsugod na nga manghitabo diha sa pagkatao sa mahal nga birhen. Remember when our first parents committed sin, dinha-dinha ang makagagahom nga amahan nagsaad og kaluwasan. Nagingon siya, magpadala ko sa manluluwas nga magluwas sa taong napukan. Kini nga kaluwasan ianak sa usa ka babaying ulay. Ang mahal nga birhen wala pa kadto matao, apan dinha na siya sa hunahuna sa Dios. Ang kaluwasan mo kanaog sa kalibutan ngay anak sa babaying ulay, kinsa kining bayhanang ulay ang mahal nga birhen, so that diha sa iya ng pagkahimugso nagsugod na pagbanag-banag ang katumanan sa saad sa Dios nga kaluwasan. Matud pa sa Tagalog, it signaled the pagbubukang liwayway. Salvation is close at hand. So that ang kalibutan nga nagpuyo sa kangit-ngit sa sala, nabanwagan sa kahayag dinha sa pagkatao sa mahal nga birhen, ang saad sa Dios, ang katumanan sa iyang saad, nagsugod na nga matuman. That is why, mga kaigsunan ko ni Kristo, the birth of the Blessed Mother brought joy to the human race than living in the darkness of sin. O kini ang unang rason sa giingon ko, when we celebrate joyfully. Ang rason sa atong kasaulugan, kalipay. Karon ang kalibutan nalipay, kay nagsugod na pagkatuman ang saad nga kaluwasan. Second, the birth of the Virgin Mother brought life to the world. Mary is the new Eve, ang bagong Eva. Ang iyang pagkatao nagdalag kinabuhi nga ni sa kalibutan. Si Eva ang atong unang inahan, ang iyang gidalangan ni sa kalibutan, kamatayon because of sin. Di ba? Ang Ginoong Dios nagsilot sa tao, kay nagpasipala ka sa akong gidili kanimo. Ang Ginoong Dios nag-ingon, you shall die. Ang dalan ni Eva nga ni sa kalibutan,
kamatayon, ang dala sa mahal nga birhen, ang bagong Eva, kinabuhi, the new Eve will restore back life lost by the world because of sin. Kaya ang gidala sa mahal nga birhen, ang iyang anak, mao ang kinabuhi sa kalibutan. So that Mary is the cause of our joy, causa nostrae laetitiae. O sa iyang titulo diha sa litania, ang hinungdan sa kalipay, the cause of our joy. Siya ang nagdalag kalipay nga ni sa kalibutan, samtang ang dala sa unang Eva, kamatayon, ang bagong Eva, ang atong santos nga inahan, ang mahal nga birhen, nagdala nga ni sa kalibutan sa kinabuhi, diha sa iyang anak. She brought life into the world. Indeed, a cause for joy. Hinungdan nga kita magmalipayon, kaya ang kamatayon, gibuntog na sa iyang dalang anak nga ni sa kalibutan, ang kinabuhi sa atong kalibutan. Ikatulo, so that pupils, you have to pay attention the three reasons sa atong pagsaulog karon. The third reason, diha sa pagkatao sa mahal nga birhen, ang Ginoong Dios naghatag kanato sa usa ka dalangpanan. God gave us a mother to be our refuge. Mary, besides being the mother of God, is our own mother too. Gihatag siya sa Dios kanato nga inahan, nga atong arang kadangpan, labi na inig makasinati kita sa kapaitan sa kinabuhi. Remember that incident when Jesus was hanging on the cross. You see, ang kalibutan, ang katawhan nga gibarugan ni San Juan, giingnan ni Kristo, anak, ania ang imong inahan. Mao kini ang atong gisuwat diri sa atong altar sa Mother of Perpetual Help. Ecce mater tua. Kung sa ibuti pasabot ni ana, sudunga ania ang imong inahan. O giingnan niya ang iyang inahan, babay, ecce filius tuus, ania ang imong anak. In other words, kaigsunan ko ni Kristo, gipiyal kita ni Kristo, ngadto sa iyang inahan, ang Ginoo murag nag-ingon, sudunga ang imong anak, bantayi sila. I entrust all my people to your care. Son, behold your mother. Mother, behold your son. Ang mahal nga birhen, dakong gasa sa amahan, alang kanato. God the Father gave us our mother to be our refuge. Siya ang atong kadangpan, labi na kung nawagtang, murag nawagtang na kita diri sa kalibutan. Mao ka nang usa ka inahan, nakabantay kamo, may mawala gani sa atong balay, ang pangutanan si inay, nay asang akong midyas, di ba? Nay hain ang bugas dinig tago kay maglungag si inay tuwa sa takloban, si itay ang nahabilin sa mga anak, bisag si itay dili makatultula sa ang bugas, mutawag kang inay, asa man ang bugas? Kita, mga bata diha, mo eskwela mo, naihay na ako notebook, baga hinanay ang naggamit ang notebook, ang nga tanan natatadaan ni nanay. Usa ka dalanpan, kita kung mawagtang, kung malumsan kita
diha sa kapaitan sa kinabuhi, kinsa ang atong dangpanan, ang inahan. Kung malisan kita diha sa atong mga kabalaka, unsa ang pulong nga kanunay litukon sa atong mga ngabil, inay, kanunay ka ng inay, pakalasan ka gani, inig makalasan kang imong singgit, inay, diri daw itay. Permi ito inay. Inay. We feel secure in the arms of our mothers. Aniya ang atong inahan. Gihatag ka nato sa Dios nga amahan aron atong kadangpan. Ang inahan nga kanunay mo intindi, bisag kadtong mga butang nga dili na maintindihan sa kadaghanan nga atong gibuhat. Apan dagan kang inay, si inay, anaa mo intindi. Dako nga gasa sa amahan, dako nga gasa sa Dios alang kanato. Gihatagan kita usa ka inahan nga pwede nato kadangpan, ilabi na kung ang atong kinabuhi makatilaw sa mga kapaitan. Kagahapon sa gimig istorya ni Mana Hilda Agas, unsa atong ibutang diri nga birhen pag saulog sa iyang adlaw nga tawhan, kay kading atong gibutang nga birhen masulubon man kuno. Nagingon ko ayaw na lang kay mudaghan, parehas lang ka ng birhen, maayo nga symbolism ang atong inahan nga nasubo tungod sa atong mga kalapasan, tungod sa atong pagkabungalos, atong tinguhang nga ato siyang lipayon karon sa adlaw sa iyang kaadlawan. Hatagan sa nato unya og bulak after communion in our effort to appease our mother nga nagmasulubon. Maayo usab nga paghulagway, so that nagingon ko siya ang atong ibutang. Masulubon ang inahan, labi na ang iyang mga anak dili kaniya mosugot. Apan, gamay lang ka na nga parayig kang inay. Mga bata inig magpinasasaway ta, masukos si inay. Apan gaksa lang si inay unya, napawi ang iyang kalagot. Mao ka nang atong buhaton unya. Halaran ta siya bulak. Ang bulak, timaan sa atong paghigugma kaniya, simbolo usab sa atong kaugalingon. Ako kining gihatag kanimo inahan, ampingi ako kanunay. Kaigsunan, Mary is indeed our mother. She is always there, alang kanatong tanan, siya ang atong dalangpanan. Usa sa iyang mga titulo usab, Refugium Peccatorum, ang dalangpanan sa mga makasasala. Causa Nostrae Laetitiae, ang hinungdan sa atong kalipay. Ang iyang laing tutulo diha sa litania, ang dalangpanan sa makasasala, Refugium Peccatorum. Magpalaban kita, magpalaban ngadto sa inahan, nga mulaban gayud, bisan ang iyang anak wala diha sa katarungan. Ang inahan mudupa. Panalipdan ng anak sa kalagot sa ni itay. Kita usab sa kalagot sa Dios, panalipdan kita sa atong santos nga inahan. Mga kaigsunan ko ni Kristo, this is what Mary does for us. When we stand in the threshold of danger, she would always be there to protect us. Karon kay birthday man ni Mama Mary. On her birthday, what gifts can we give to her? Una nga pwede natong regalo ihatag kaniya, let us give her due honor, ang pagtahod. Matud pa ni San Luis Maria de Montfort, Saint Louis Marie de Montfort, we never give more honor to Jesus than we honor His mother. And we honor her
simply and solely to honor Jesus all the more perfectly. Dili kita maghatag og dungog kang Kristo nga labaw og dungog kaysa atong usab paghatag og dungog sa iyang inahan. Ang dungog nga atong gihatag sa iyang inahan nagpasidungog sa anak. Ad Yesum per Mariam. We go to Mary only as a way leading to the goal we seek, and that is Jesus, her Son. The surest way towards Jesus, ang iyang inahan. Diya sa atong kanta sa Perpetual Help, ang Mother of Christ, ang katapusan din hang alinya sa gikanta, nagingon, when the voyage is o'er, oh, stand on the shore, and show Him at last to me. Pag-ampong adto kang Maria, kung human na ang akong panaw dinhi sa kalibutan, mahal nga Birhen, didto sa lapyahan sa langit, barog ga didto unya ipakita ang imong anak kanako. The surest way to Jesus is through Mary. Ikaduha nga regalo nga pwede nato ihatag sa mahal nga Birhen, the renewed and devout praying of the Rosary. Matag-adlaw, himuon ka na nato nga batasan. Ang pag-ampo o rosaryo. Ang rosaryo, mga bulak nga atong hatag ngadto sa mahal nga Birhen. Ako na kining giingon, ang rosaryo taming nato batok sa dautan. Ang paglitok sa mga pulong maghimaya ka Maria, kahadlukan sa mga demonyo. Aduna kadtoy pari nga nag-exercise, nagpahawa og yawa gikan sa tao nga giyawaan, and then ang giyawaan gisugo sa pari, giingnan siya sa pari, in the name of Jesus, I command you to speak, sulti. Kinsa ang imong gikahadlukan, labaw sa tanan. Ang demonyo ning tubag, kanang bayhana, ang mahal nga Birhen. Ang demonyo nagingon, if only people knew, kung nahibalo lamang ang katawhan, nga sa mataglitok nila sa pag-ampong maghimaya ka Maria, it is a hammer, martilyo nga ibunal sa among ulo. They hate that prayer. Kay ila ka ng kalaglagan. So that, kaigsunan ko ni Kristo, let us renew our promise to pray the rosary every day. Ato ka ng taming batok sa dautan. O sa atong pag-ampo o matag og rosaryo, matag adlaw, ato ka ng pagpasidungog sa mahal nga Birhen. Pagtabang nato sa mahal nga Birhen in her campaign nga mapildi nato ang gahom sa dautan. Katapusan, atong hatagan og regalo ang mahal nga Birhen, pinaagi sa pagsundog sa iyang panig-ingnan. Labi na ang iyang panag-ingnan, her being alien to sin. Ang atong paglikay sa sala, ang mahal nga Birhen, walay sala. So that mahusay hiya. Say mahusay sa Bisaya. Beautiful. Mary is beautiful. Mao kini ang giingon ni Santa Bernardita sa pagpakita sa mahal nga Birhen didto sa Lourdes. Wala siya kaila. Gipangutanan siya, ihulagway daw ang babaeng imong nakita. Ang Santa si Bernardita nagingon, the lady that I saw was exceedingly beautiful. No earthly beauty can compare with her beauty. Mahusay hiyang ador.
guwapa kaayo, walay katahom sa kalibutan nga makatandi sa iyang katahom, and Mary's beauty consists in her being sinless. Tota pulcra es Maria, et macula non est in te. You are beautiful, O Mary, kay walay bisag unsang buling sa sala ang anaa kanimo. Kay sunan, let us make ourselves beautiful. We are beautiful because God is beautiful. Adunay usa ka kanta nga lami kaayo kantahon. God is beautiful. Beautiful is He. Ang Dios matahom kay, and the beauty, nag-ingon kining kanta, that amazes me most is the beauty that I see in me. We are beautiful, and beauty emanates from our effort to become alien to sin. Ang katahom sa tao, ang katahom sa mahal nga Birhen, makit-an tungod kay siya walay sala. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to Thee. Palihog manindo.